Drama presents Handumanan sa Kaawit. Maayong adlaw kaninyong tanan nga mga suking tigpaminaw, niining handumanan sa usa ka awit. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi nining akong kaagi. Ako si Tessa. Sa dili pa nakusugdan sa pagsaysay ning akong kaagi, palihog sa pagtugtog sa awit nga naguluhan, situationship. Ano pa da sayang kaagi karon? Mao kini sa kababay nga taga Lower Mohon, Talisay City, Cebu. Ang ito matatampo nagdasagan nga Tessa. Pagdali na lagi diha, oy. Kinagpaabot na sa Arnel nato. Paghuwat ko no, be? Ngano sa kang giingnan man ni alas 10 nga kibaw man kang udto na ko mumata? Excited lang ko nga magkaila-ila mong duha. Sige na pa, pagdali na. Ayaw na lang pagwapag maayo. Gwapa naman kadaan. Lagi, uy. Sige pag yung ulog-ulog diha. Okay na ko, tana. Pasensya gid kaayo nga nadugay mi ha. Okay na, malingaw naman sa kong tuik-tuyok din, Ah, si Tessa di ay. Day, si Arnel, friend na ko. Hi, Tessa. Mas gwapa ang ligas personal. Salamat. So, biyaan na mo ha. Ha? Huy, wa pinasa tong sapot ha. Naibaw ko. Di ko makigsabot ko nimo. Naibaw ko nga dili ka mo sugot. Sige guys, enjoy, bye. Gusto ka nga mananautag sini? Sige. Naninga sa danin ni makatanaog sa lida, uy. Dili man lang mulingi na ako. Di sad pareha sa uban, di mo aksyon og hikap sa akong kamot. Tessa? Okay na ka? Sige mo ko ang tutok na ko, good. Wara, uy. Sige na, tiwas na tagtanaw sa salida. Okay. Di pa tayo nag-check tanaw, ay. Ay, ka-boring. Ikaw sad no? First meet pa ganing inyo. Gusto na nimo nga touchy siya? Para nasa'y thrill ba? Sus. Day, buotan mo gusto kong amigo. Sobra rapod siya kabuutan, day, uy. Dili na ko siya, bet. Day. Samo, kaning Arnel, uy. Magsige magpanawag. Bahala ni siya. Dili na ko tubagon. Mangita ko kung laing kalingawan, bi. Try ko og mga dating app. Mao ba? Nakaila-ilas dating app? Yes, day. Og, gwapo siya, day. Gusto na kong makakita niya sa personal. Ikaw ay bahala. Basta kay ako, ginagid ko mo pala ilaglain ni mo. Kay basig imo ring i-ghost sama ni Arnel. Luoy ra ba kaayo? Sige tog chat na ako. Yun sa siya? Nangutan na kung wa ba ka makauyon niya. Klaro, ana. Da, pasag dito, uy.
Ay, kaning usa mo'y gusto na ko masuwayan, day. Makikita gyud ko ani niya. Sige, magkita ta. Kay gusto sa kong makita kas personal. Ibaw ko nga mas gwapa kas personal. Sus, ulog-ulog ka na. Pero sige, mag-set ta og date kon kanos ata magkita. Asa naman ni siya? Ansa nang orasa o? Wala mo reply. Ingon kipadung na. Diin dyan ka ako niya. Di sad siguro eh. Paabot lang ako pila ka oras. Sure ko nga nairason nga nung nadugay siya. Lawom na ang gabi pero paghapon siya. Salbahis. Wa siya magunahon nga babae ko. Nga nagpaabot niya diri sa park. Oh, bisit ba ya, uy? Ni uwan pag yun. Mangita ko kapasilungan. Basta na kayo ko. Ubuan ko'y kapasilungan. Lisod pag ikay isa kayo orasa. Saan manin ako? Oh, so ayan ka na ko. Pangayot tabang ni Arnaldo. Ako siyang tawagan. Nag-usap sa diha. Oh, kuan, nisuroy lang. Mo ba? Pero kung dili ka makaanhin. Mabot ako. Pero mo rin. Oh. Nganong dere man ko ni mo gida sa motel. Asam dito ka na doon. Para makapauga kasi mo si Nina. Aw. Oo niya. Ayaw kong ina nga maghubo ko din eh. So ay paugay mo si Nina nga di ka maghubo. Stricto ba ani niya? Magkuha sa kong tualya. Medyo uga na siguro tong sinina na ko. Hello? Naminaw ka? Nagsige ra kag tutok pero di ko nimo tubagon. Oh. Ha? Nay, nahitabo ninyo? Oh, kalit kaayo, day. Ay, huwag ko makasabot sa akong gibati, day, uy. Huwag yun ko mag-expect na buhaton to niya. Di ba mo pangita nimo? Ang Cyril? Monggo! Entertain na nagbalik si Arnel. Padayon na kung sa minasugan ninyo. Tessa. Arnel. Unya karon nga nagsige naman mo kita. O, napoy mahitabo ninyo permi. Unsa na may status ninyo? Huwag ko kay Bao. Ha? Unsa mo ka mahibaw, uy? Dili di ka mangutana? Kalain ka, ano, kung ako may mga tanag una. Ay, no. Ha, milagro. Dili nakagresibo karon. Day, Pero kung kipangutanon, unsa na may na-feel nimo para niya?
Sa tinuod lang, nasayop ko sa akong unang impression niya. Ganahan ako niya. Og, murag na in love na ko niya, tay. So, usa pa may kipaabot ni mo? Sultihin na! Unsa man ang gusto nimong isulti nako? Arnel, Ay, sa di pa day, Tessa. Oh. Gusto na ko nga natay kasabutan. unsa man na? Di ta pwedeng ma-in love sa usag-usa. Unsa? Ha? Nisugot ka nga padayonon ninyo bisan og dili mo uyab? O, day. Pwede na sa ko gusto mawa siya na ako, day. Wow! Murag, ikaw na mo ay naggukod ni Arnel lagi, day. Dili na ko malikayan nga ma-in love niya. Maumusugot na lang ko nga, wa mi label, basta makakita lang gid ko niya. Day, Tessa. Wa naman mag-chat si Arnel na ako. Busy siguro. Di lang sana ako sa mukon. Noon sa gunang naong ni mo. Day, pila naman kasi mana nga wa na magparamdam si Arnel na ako. Ha? Ay naman, nag-expect pa di ikaw nga mo-chat siya. Ha? Nga naman? Naa naman ko siya uyab. Tanawa gani sa Facebook. Unsa? Oh, tinuod. May uyab na ko. Oh. Nga naman nagpa mga. Naglagot ko ni mo! Nga naman. Unsa mo gunita, ha? Di ba di man ta uyab? Wa tay label, Tessa. Ug diha ra ta kutob. Arnel! Nasakitan yun ko sa gibuhat ni Arnel. Kay syempre, na-in-love naman ko niya. Pero wa ko'y katungod, kay wa mi label ming duha. Dili na lang kutob, og daghang salamat sa pagtaganing akong tampo. More power, RMN.